Kanhibayan muna Representative sa Turo Campo ug Alliance of Concerned Teachers o ACT Teachers Representative Franz Castro gikumbikto sa kasong paglapas sa Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Ano yung report ni John D. Esteban? Convicted. Kini ang hukom sa Tagum City Regional Trial Court Branch 2 karong adlaw patukang Kanhibayan muna Representative sa Turo Campo ug ACT Teachers Representative Franz Castro sa kasong paglapas sa Section 10A sa Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act. Gimanduan sila sa korte nga magbayad og civil indemnity ingon man moral damages sa matag minor de edad nga dunay interest rate nga 6% kada tuig sukad sa finality sa desisyon hangtod sa hingpit kining mabayran. Nag-ugat kini sa reklamong trafficking nga gipasaka batok kanila ug sa laing 16 pa nga kaubanan kinsa gialigarang naggunit sa mga minors atol sa usa ka solidarity mission sa Talaingod, Davao del Norte niadtong November 2018. Aron matud pa imbestigahan ang kaso sa paglapas sa tawhanong katungod human matud pa pugsanong gipasara sa paramilitary group Alamara ang Salugpongan Community Center. Gawas kang Ocampo ug Castro, convicted sab sila Maria Eugenia Nolasco, Martoria Nolasco, Jesus Madamo, Meriro Poquito, Maricel Andagkit, Mariani Aga, Marshall Rendon, Genevieve Parada, Nefa Awing, Wingwing Daunsay, Nerhaya Taliedo ug Maria Concepcion Ibarra. Upat ngadto sa 8 ka tuig nga pagkapriso ang atubangon sa mga nasangpit. Base sa 25 pages nga desisyon sa korte, gibutang matud pa sa mga nakumbikto sa alanganin ang kaluwasan ug kaayuhan sa mga batang lumad pinaagi sa pagtransport kanila sa delikado nga lugar nga way assistance sa law enforcement ug ubang government agency. Ingon man, wala usab daw pagtugot sa mga ginikanan. Sa susamang kaso, acquitted ang upat ka pastor nga sila Pastor Edgar Uga, Reverend Can Maticolo, Elier Ordeniza ug Jury Jaime. Sanglit, pakyas matud pa ang prosecution nga mapamutud-an sa ilahang kalapasan. Sumala ni Kanhibayan muna Representative Carlos Zarate, iapila nila ang kaso. Nagpahayag na ang mga abogado kanina na iaapila nila ang kasong ito at pag-aaralan pa ang susunod na mga hakbang ng mga of course ng accused, no? So we will avail sa lahat ng mga remedy na available pa sa mga accused dahil kami ay naniniwala na wala naman silang talagang kasalanan. Doon na say komento si kanhi Congressman Antonio Tinio. Ang gobyerno ni Duterte at ang AFP ang marahas na nagpasara ng mga lumad schools sa buong Mindanao kasama na yung sa Talaingod. Kaya sila ang totoong guilty ng child abuse. Hindi natin tinatanggap ang naging desisyon ngayon. Ginakawaan pa og pahayag ang kampo ni Duterte kalabot niini. Mihatag usab sa iyang komento si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib. Si Governor Hubahib ang usa sa mga nagreklamo kaniadto sa pagkuha sa mga batang lumad sa Talaingod nga gipatiner sa United Church of Christ in the Philippines, Haran sa Davao City. Ang mga opisyal sa maong simbahan gialigaran sa paglapas sa katungod sa mga IP. Dapat lang na pag-serbisyuhan nila yung desisyon na yon at tanggapin nila dahil ginawa naman nila kasi yun, court na ang nag-decide. Kauban si Melcol Menares sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.